Grabe po ni mo, oy. Dito baka ka na pini ka sa nga baka. Dili, dandak buo kayo. Dako na lisong baka. Nung kam na, oy. Kam na klase mo. Ako, tinalanda akong di bang yaw-yaw sa imo. Pandamay sa pare. Gusto mo na pahagbas niya. Yan naman lagi pang piang-piangan na mga sagbot. Huwag ginay nga. Mahagbas nga halos di kalibang iro kay nang yung ihagbas puro sa man gi yang piangan tagas mo kayo. Oh no. Sus pare na. Lucy na ba? Pag na naman kong panid to. Pre! Mga ako na pre kasi Lucy na pre! Oh, mga alay ta! Araw na! Taon-taon! Tayo mga kayo! Si taon-taon! Ang alas 12 na, may mo yung taon-taon! Gutom makayo! Tamak-tamakan, be! Oh no! Ano buhay na? Tamak-tamakan pa! Laro na. Gutom na siguro na, kay buha naman kita ng hagbas, iyan naman ipatamak-tamakan. May amo na mo rin ah. Patay na siya. Oh no! Itik ang hagbas. Iyan ang gitamak-tamakan. Hey! Ay na! Mga utak, alas 12 na! Dali dia! Dira ta mga on! Ngayon, nawag na ka! Gutom na kayo ba? Yung mga on ta! Hey! Mga on ta! Wow! Ang nagita pre! Gutom na kayo ba? Duwi kayo na nawag ba? Nga nga gina-gina oras. Ako na bawa mo. Hey. Wala man day ko sudan di ay. Oh no. Ang ni pari karon maglami gyud siguro yan sudan ba. Tayo mo sudan. Tagi sudan si pari kay. Mga ito sa gamay. Oh no. Pre. Saman pre. Hey. Nakay sudan na pre. Gamay na pre. Sa manday ka pre. Api na kung nakisud na kaisud lagi wa ba ko sudan pre. Anday. Sudan pre. Saon lang nato ani pagkaon karon na. Ako ni sudan. Mga on tago sudan ay. Gidangat ani. Wag di ay. Wag sudan mo. Nangatik mo siguro ka. Biraw. Nyawa o. Pasiran mo. Sudan loy no sa. Kaon taron ani we sudan ay. Sa man ni oy. Ay ka! Dako niya ngayon. Tama na. Para mo kusog na itong kaon. Tama na. Mag-hit ko itong sudan. Karayas ko na ko, kaon ka. Sige daw. Anong lami na sudan? Apretadang manok. Ay kalami. Ha? Ako na po ha? Kilawin kanding. Kalami. May paborito na pre. Kailangan kanding pre. Iong ka pa pre. Kalderitang kanding. Alam mo yung paborito. Ako na po niya. Fried chicken. Yummy. Ay, hapit na murot. Hapit yung murot pre. Ako po na. Hapit yung murot oh. Tinulang manok. Kumot ka ayos pre. Ako na po na ako. Gamay lang ikaw no? Sulit na. Ako na po. Ako na maganahan kong kaon. Tingnan pa ito, utruan. Bulalo nga baka. Kalami. Sulit pre. Ako na po. Kayo gamay lang mga kuano. Sige. Asip. Bitchong baka. Andi kong baka. Bali ka ba? Kaya nagpapot to. Anak ko sa bitchong baka pre. Kapag inom mo na hurot na. Grabe po ni mo. Oy, kadak. Dito baka ka na. Pili ka sa nga baka. Dili, dandak buo kayo. Anak ko na bitchong baka. Nung kam na, oy. Kam na klase mo. Ako, pinalanda akong di bang yaw-yaw sa imo ka para baka taon na ka. Ako, muwala ko kaungit. Tulog kaungit. Ikaw na diha. Ikaw na diha. Saan ka? Budiot, ibasan ka ang bandalan. Tanong ka.